kanako. Kahadlukan ba kog naon? Kaya nila na pa ko nagpakahatong sa soldier dito. Magsultiyo na ta. Kaya doon ako ipangutana kanimo. Sara ka pangutana. Sara sa katubag ang gusto kong matunggan di kanimo. Hain karon ang dumudo. Tubag ako. Hain siya. Ako kaya bawa niya rito. Taon-taon na may wak nakita. Wa ko magtarunda. Sa kagwapang babae, makamausap di ang mamakat. Baka kung kailinita. Kani sa akong hisayran, nagkasinabot lang inyong mga kasing-kasing ni Adtong Tumudo. Kung doon naman mo'y relasyon, natural lang ang mulaban ka niya. Taguon ni mo siya kanako, dili ba? Ultimatum na kining among gihatag ngadto sa Tumudo. Kung dili siya makatubag, sa hustong pagkatubag ka nako. Amo siyang bitayon na magtuwad din sa ninyo.